kita, magpadayon ta sa atong pagtuon, sa paggukod sa Dios. Niining siminaha tungod kay kini mahinungdanon kaayo sa ato ang espirituhanon nga kinabuhi. Ang tinuod nga kita kay espiritu nga nagpuyo sa lawas ug adunay kalag. So tayo, we are spirits. Espiritu ta. Mao nga kinahanglan ang ato ang espiritu gayod matagbaw. Ingon nga kini may kalabutan ngadto sa amahan sa tanan nga mga espiritu. Kay espiritu man ta kinahanglan mo reach out ta atong kabuton ang amahan sa espiritu, walay lain kung dili ang amahan sa langit. Amen. Ang Diyos lamang ang makapagpatagbaw sa pangsulod, our inner pangsulod, inner need, pangsulod nga panginahanglan sa atoang espiritu ug bisan sa atoang kalag. Walay laing makapagpatagbaw kanato kung dili ang amahan lang gyud sa langit. Amen. So sa may aging simana atong gitun-an ang usa ka paagi nga kita mahimong usa ka kaliwatan o henerasyon nga nahibalo unsaon pagpangita ingon man paggukod sa nawong sa Dios. Ug ang pasikaran, the premise, ang pasikaran sa maong pagtuon. Mao nga ang buot sa Dios Amahan, nga ang iyahang ngalan, ang iyahang kaugalingon, dili nato hikalimtan. Ang tinguha sa atong amahan, nga kanunay natong hinumduman ang iyahang ngalan. Amen. So kita ang mga kaliwat nga dili makalimot sa pangalan sa Dios sa mga tanang butang nga nabuhat sa Dios sa atoang kinabuhi. Buot niya nga kita nga mga kaliwatan sa tao kanunay nga mahinumdum kaniya ingon man makaila kaniya. Hello. Apan atong nahibaluan sa last Sunday, sa miaging Domingo, nga dili kini kanunay nga tinuod. Tungod kay adunay usa ka kaliwatan nga makalimot. Usa ka kaliwatan nga tawo nga makalimot, nga makaila sa Dios. Ilang nakalimtan ang mga nabuhat sa Dios. Ang mga kuyaw o kahibulungang mga milagro nga nabuhat sa Dios, ila kining nakalimtan. Busa ang kaliwatan nga nakaila. Adunay usa ka responsibilidad sa pagtudlo sa sunod nga kaliwatan mahitungod kaniya. O kinahanglan natong tudluan ang mga musunod natong kaliwatan sa pagpangita sa nawong sa Dios sa mga sakita sa atoang kaugalingon nangita sa nawong sa Dios. Naay mga istorya sa Biblia nga ilahang nasugatan, ingon man nasinati, nakita nila. Wala sila kalimot sa gibuhat sa Dios. Ingon man nakita nila ang Dios nga nagpakita kanila nawong sa nawong. Atong natuki ang ehemplo ni Jacob, ehemplo ni Moises, ehemplo sa mga Israelita, ingon man kay Gideon. Nga gipakita gyud sa Dios ang iyahang kuyaw o gamhanang kamot sa ilahang kinabuhi. Ingon man
ang karaang Israel nahibalo sa nawong sa Dios nga ilang pangitaon ang nawong sa Dios sa ilang pag-ampo ingon man nga ipadayag kini sa mga tao. O gimanduan sa Dios si Moises nga iyang mag-declare siya og panalangin sa mga Israelita. Mao kini ang gitawag natog Aaronic blessing. So kini ato ning gibuhat pagkahuman sa atoang pagsimba. Karong kabuntagon buot ni pastor nga atong makatun-an kung unsa ba ang pagpangita sa Dios usa ka butang nga kinahanglan natong buhaton kanunay. Unsa daw? Unsa ni siyang butanga? Atong buhaton kanunay. Atong basahon kung naa may Biblia. Atong basahon sa 1 Chronicles 16:11. Nakabutang diha, seek the Lord or seek Jehovah and His strength. Seek His face evermore. Mag-ampo kita. Abba, Father, ikaw ang among langitnong amahan. Daghang salamat nga imong gidawat ang among mga pagdaig, ang among pagsimba diha kanimo. Daghang salamat nga ikaw nahimuot sa among paghatag og dungog ug himaya diha kanimo. Ug sa among pagpangita ingon man sa paggukod sa imong nawong sa imong presensya, akong ampo Ginoo nga imong ipadayag ang imuhang gamhanan nga kamot sa matag usa kanamo. Sa niining pamaagi o paagi, dili kanamo gyud Ginoo makalimtan. Daghang salamat Ginoo nga sa among pagtukod, sa among pagtuo diha kanimo, among masinati, nawong sa nawong ang imuhang presensya. Kami imong mga kaliwatan, kami imong mga katawhan, Ginoong Diyos, na padayon nga magbayaw sa imuhang gamhanan nga kamot. Kami imong mga kaliwatan nga padayon magpasalamat sa tanang mga butang nga imong nahimo, imong nabuhat para kanamo. Panalangin ni Ginoong Diyos ang imong mga pulong ug akong ampo nga kami Ginoo mga lig-on sa among paggukod, sa among pagpangita, sa imuhang nawong. Nga walay problema Ginoo, nga magpatiwala kanamo, nga makadaog, tungod kay kami imong mga katawhan, madaugon sa pangalan ni Jesus. Panalangin ni Ginoong Diyos, ang imong sulugoon, nga sa akong pagpamulong, anaa ang imuhang dihog. Dihugi Ginoong Diyos ang imong mga pulong karong kabuntagon sa pangalan ni Jesus. Ug ang tanan mo ingon, amen, amen, amen. Ingon man sa mga nagtanaw online, amen, amen, amen. Ang pagpangita or paggukod sa Diyos, usa ka butang nga kinahanglan natong buhaton kanunay
isip magtutuo kang Jesus. Sa tanan natong mga kalihukan, ang pagpangita sa Dios kinahanglan dili gayud nato mawala ingon man tangtangon o isalikway. Sa ato ang mga aktibidades sa simbahan, dili kita ang mag-ulo-ulo. Ug dili nato isipon o hunahunaon nga dili nato kinahanglan ang presensya sa Dios. Kay ang labing maayo sa atuang pagsimba diha kaniya, ana ang iyahang presensya. Mao nga ang pinaka o labaw nga kinahanglan sa ato ang kalihukan, ang presensya sa Dios. Amen. Ang pagpangita sa Dios kinahanglan kanunay nga usa ka bahin sa tanan natong gibuhat. Partner gyud nato kanunay ang Dios. Dili lang sa simbahan, kung dili sa inyong panimalay, sa inyong pamilya, sa pagdala ninyo sa inyong pamilya, partner ninyo ang Ginoo. Sa negosyo, partner nato ang Dios. Bahin nato ang Dios. Sa mga plano, partner nato ang Diyos. Kauban nato ang Diyos. Sa mga estudyante, ang plano sa Diyos, kamo ang ulo ug dili ikog. Himo ang partner ang Diyos. Sa mga negosyante, sa adunay mga negosyo, himo ang partner ang Diyos. Kay kung kauban ng Diyos sa inyong negosyo, dili kamo iwit. Kung dili, unsa man, you are on top. Maogyod na ang tinguha sa Dios sa matag usa nga mga sumusunod niya. Kay matawag pa ta nga Kristohanon kung ikog ra di ay ta. Ha? Gitawag tang Kristohanon ngano kay kita ang ulo ug dili kita ikog. Mauna nga kinahanglan atong pangitaon, atong gukuron, kanunay, dili usahay, kanunay. Gukuro nato ang presensya sa Dios, gukuro nato ang nawong sa Dios, ug himuon nato siyang bahin sa atuang kinabuhi ug sa tanan natong gibuhat. Ang pulong nga evermore. Dito sa atong text ganiha. Ang pulong nga evermore sa Hebreo kay tamid. Ang buot pasabot niini kay kanunay o nagpadayon. Sa binisaya kaning evermore, sa walay katapusan. Diri sa Hebreo, pulong nga tamid, nga nagpasabot, nga kanunay o padayon. Kini usa ka butang nga atong buhaton nga walay hunong, non-stop. Sa 1 Chronicles 16:11, nakabutang diri sa English Standard Version. Seek the Lord and His strength. Seek His presence. Unsa na? Continually. Padayon. In God's Word translation, search for the Lord Jehovah and His strength. Always seek His presence. Always. Ganiha, continually. So mauna nga kini kinahanglan bahin sa atuang kinabuhi, kining pagpangita sa Dios kay bahin ni siya sa atuang kinabuhi. Apan labaw pa sa pagkahimong bahin sa tanan nga ang atong gibuhat sa pagpangita sa Dios kinahanglan maugyod ang atuang kinabuhi. Mauna atong kinabuhi. Hello, mga igsoon. Kini kinahanglan nga buhaton nato kanunay. Ingna daw ang imuhang tapad. Pangitaw nato ang Dios kanunay.
Dili usahay. Nahinay na ang usahay. Ang nakanunay, dili usahay. Sa mga nagtanaw, i-type diha, kanunay, dili usahay. Kanunay gayod, nga ato ang pangitaon, ang Dios dili lang usahay. Kung kita mangita kaniya sa kanunay, kini nagpakita nga nagpadayon sa usa ka padayon nga kalihukan sa atoang mga kinabuhi. Busa sa pagkatinuod, kini mao ang atoang kinabuhi o estilo sa kinabuhi, lifestyle. Nahimo na ning lifestyle. Series good nino, pila ni na siya ka series? 8 na, pursuing God, pagukod sa Dios, subot pasabot. Natukod naman siguro taan no? Natukod na ba ang atong pagpangita, ingon man pagukod sa Dios? Natukod na siguro, oy. Kay nga man, 8 na good ni. Siya rupod, oy. No? Pero importante sa series, kasi siguro maingon mo nga subli raman ang pagukod. Kabalo ba mo nga kung subli una, magpabili na sa atong utok? O muatubang ka og bugat nga problema, kahibalo ka asa kadagan. Dili ka mukurog. Apan mo barog ka sa mga panaad sa Dios. Ngano tungod kay natukod na ang imuhang relasyon diha sa Dios. Amen. Mauna nga importante kaayo ang series. Dili nato kaning isalikway nga series. Pirmi ra man gukod. Muragi kapoy nakugukod. So, mauna nga ang pagukod, ingon man pagpangita sa Dios kay kinahanglan lifestyle ni nato. Atong basahon, makita nato ni siya sa Psalm 105 verse 4. Seek the Lord and His strength. Seek His face, unsa daw? Evermore. Kanunay o padayon. Di ba? Evermore. So, kini gisubli ni. Ngano man, aron paghatag og gibog aton, emphasis. Ma-emphasize gyud ang pulo nga unsa man. Evermore. Sa matag higayon nga ang usa ka bersikulo, usa ka matuoran gisubli sa Biblia, kini mao ang paghatag og emphasis or gibog aton sa pulong sa kamatuoran nga gidala niini. Mao pag-usab nga ang pagpangita sa Dios dili nato isalikway or ipadaplin or ato ang pasagdan. Dili nato na ipasagdan, dili pud nato na isalikway. Apan kinahanglan kanunay kung unsa ang ato ang pagkinabuhi, ingon nga nakaila sa ato ang Dios o ang mga sumusunod ni Ginoong Jesus. Duha ka butang nga paagi o duha ka paagi sa pagpangita sa Ginoo. Ang pulong nga seek, ang pulong nga pagpangita, makita nato kaduha niini nga bersikulo. Unsay nakabutang diha? Atong basahon usab. Psalm 105, seek the Lord. Pagkahuman, seek His face. Di ba? So kaduha gisubli, seek the Lord and seek His face. So kining pulong nga pagpangita, makita nato nga kaduha gimension. Atong tanaw ni atong i-define or atong ipatinaw kini nga pulong nga seek. Unang pulong, darash. Kini nagpunting padulong sa usa ka agianan o usa ka gamay nga agianan nga kanunay nga giagian. Unsa man na siya? Dalan nga gamay, di ba?
Gamay man nga agianan, subot pasabot, dalan nga gamay, kasabot mong dalan nga gamay, kanang kabalo mong tungas, musubida mo sa bukid. Di ba na gamay raman na ang dalan? Sa mo gamay lang na dalan na siya, no, patubang sa bukid. So, kana siya gamay nga dalan, nga nahimong dalan. Nakasabot ta? Ang pagpangita sa Ginoo ni ining paagihan nagpakita nga kini usa ka regular nga kalihukan nga atong pagbaktas. Ngano mang nahimong dalan? Tungod kay pirmi man mimong giagian. Bisan unsa pa kasulop, sabot mong sulop? Bisan unsa pa kasulop ang usa ka lugar, kung kanunay nimo ng agian, mahimo ng dalan. Atong nasabtan mga taga-bukid, kini mga taga-syudad, nasabtan. Makarelate lang ini taga-bukid. Okay, so, mahimong dalan kay kanunay mang naagian, natumban. Mauna nga, kini kung kanunay natong natumban, kung kanunay nato ning buhaton, mahimo na kining sa atong espiritu ha. Espirituhanong agianan, nahimong dalan. Ang buot pasabot, kung nahimong lifestyle, nato ang pagpangita, pagukod diha sa Ginoo, kanunay, everyday. Bisan good og kung mga bagong Kristohanon pa lang ta, bisan good og mga usa lang ka oras, dugay na siguro na no. Kung bagong Kristohanon, bisan good og mga 10 minutes, 10 minutes, usa ka semana. Sunod na pod, na 30 na 40 na, nakaabot na usa ka oras. No? Way pugsanay. Imong kaugalingon ng lakaw. Hello? Imo ng kaugalingong lifestyle. Apan kung himuon na nimo adlaw-adlaw, mauna na ang imuang agianan, espirituhanong agianan. Mamahimo na ni siyang lifestyle. Nga adlaw-adlaw, muampo gyud ka. Adlaw-adlaw, magbasa gyud kag Bible. Moingon ka, pila ka chapter? Naara na nimo kung pila ka chapter. Kay bisan pa og 5 ka chapter ang imuhang gibasa kung wala po kay nasabtan, ayaw na lang. Mas maayo pa tong 3 ka verse pero naa-joy impact sa imuhang kinabuhi. Hello? Ang ikaduha nga pulong kay bakash. Bakash. Ang buot pasabot aning bakash, pagpangita. Sa English, to search out. So, sa Bisaya, pagpangita. Kini karon, kini siya, no? Kini karon kay nagluhod ka, nagluhod, imong tuhod, imong giluhod, aron makasugat sa presensya sa Dios. Sa imong pagpangita sa nawong sa Dios, hangtod nga imuhang masugatan ang iyahang nawong. Mao ni ang bakash. Atong basahon ang 1 Chronicles 16:11. Seek the Lord and His strength. Seek His presence continually. Sa God's Word translation, search for the Lord and His strength. Always seek His presence. Now, unsaon man nato pagbuhat ni ini sa ato ang kinabuhi. Kita nagsunod sa dalan sa pagpangita sa Dios. Kita ania sa agian matag higayon. Mao kini ang ato ang desisyon nga atong biyaan kining dalan sa pagpangita sa Dios. Ang atong kasing-kasing musulti ka nato sa pag-adto og pagbaktas niini nga dalan. Kini magpalihok ka nato sa paghimo ka nato sa pagpangita sa nawong sa Dios.
atong ablihan ang atuang mga kasing-kasing ug mangita ta sa presensya sa Dios sa atuang kinabuhi. Mauni ang kasing-kasing nga naghandom nga makikita sa Dios aron mabati ang iyang gugma, iyang kaayo ug iyang pagkamahigugmaon sa atuang kinabuhi. Kini mao ang pakigtagbo sa Dios, nawong sa nawong. Ingna daw, nawong sa nawong. Sa diha nga kita, mangita sa Dios, kita ato siyang makaplagan, mga igsuon. Maugyod kini ang nagunang tumong sa pagpangita sa Dios. Nga kung mangita ka sa Dios, imo makaplagan ang Dios. Asa nato ni makita? Sa 1 Chronicles 28 verse 9. Niingon si David kang Solomon. And you, my son, Solomon, acknowledge the God of your father and serve Him with wholehearted devotion and with a willing mind. For the Lord searches, unsa diha nakabutang? Every heart and understands every motive behind the thoughts. If you seek Him, He will be found by you. Tanawa? So kung mangita ka, imong pangitaw ng Dios, muampo ka sa Dios, tubagon ka sa Dios. Kung mangita ka sa Dios, makaplagan mo ang Dios. Amen? So kung kita mangita kaniya, siya atong makaplagan. Kini usa ka talagsaon nga huna-huna. Unsa man ang talagsaon? Talagsaon, amazing thought. Talagsaon nga huna-huna. Kini nagpasabot nga siya, muduol kanato samtang kita mangita kaniya, aron atong makaplagan siya. Sa New Testament, di ba, niingon dito, draw near to God, magpaduol or muduol sa Ginoo, and He will draw near to you, og siya, muduol kanimo. Niingon ang pulong sa Ginoo, duol. Duol sa Dios, tawag sa Dios. Kay kung mutawag ka, tubagon ka. Kung mangita ka, imo siyang makaplagan. Hello? Mauna nga kung kita mo duol kaniya, mangita kaniya, makaplagan nato ang Dios. Gisulti kini ni David kang Solomon. Uban ang bugos. Bugos is full. Bugos nga kasiguraduhan nga ang Dios makaplagan niya. Muoni gisulti ni David kang Solomon. Kini ang eksaktong hunahuna nga gisubli ngadto kang Haring Asa. Mao po ni ang gisulti sa 2 Chronicles 15:2. He went to meet Asa and said to him, "Listen to me, Asa," or Asa sa English, Asa, "and all Judah and Benjamin. The Lord is with you when you are with Him." Natanawa? Ang Diyos, ana kanimo, magauban kanimo, kung ikaw, anaapod, uban ang Diyos. Hello? Kung mubiya ka sa Diyos, wala ang Diyos. Dili mo uban ang Diyos kanimo. Maunay buot pasabot. If you seek Him, you will be found by you. So tanawa, adunay gibug-aton dire. Ang Diyos kay makaplagan gayod sa nangita. Hello? Kitang tanan. Una tana, nidawat kang Kristo, nangita ta og tinuod nga Dios. Sakto ba?
Ngano man, kay kahibaluta nga hawang, kulang ang atuang kinabuhi. Kung ang atuang basihan, nagdako lang ta sa usa ka religion. Og kinahanglan nato nangita kita og relationship. Maong kitang tanan aniya karon kay ngano nangita ta sa Dios og ato siyang nakaplagahan. Amen. Mao nga kini dili usa ka ang pagpangita sa Dios mga igsoon dili usa ka struggle, usa binisaya pakigbisog. Dili kini usa ka pakigbisog sa atuang pagsugat sa Dios. Kay kung kita kanunay nga mag-adtuan sa presensya sa Dios, siguraduhan sa Dios nga ang iyang presensya mukunsad. Munaog kanato sama sa panahon ni Moises nga sa matag higayon nga siya musulod sa tolda sa tagbuanan ang haligi nga panganod mukunsad. Ipailagyod sa Ginoo, ikaw nga nangita sa Dios, ang Dios atong makita, atong makaplagan. Kay ngano man nakita sa Dios nga ang katawhan nanginahanglan diha kaniya. Amen. So magpadayon ta. Adunay usa ka butang nga kinahanglan natong masabtan sa pagpangita sa Dios. Ato ning sabton. Ang pagpangita sa Dios kay mao ang pagpangita usab sa iyahang kusog. Unsa daw? Pagpakita og kusog sa iyang kusog. 1 Chronicles 16:11. Seek the Lord and His strength. Seek His face forevermore. Evermore. So kung kita nagkinahanglan og kusog, kita mangita sa Ginoo. Hello? Kitang tanan makakaplag og kalig-on diha sa presensya sa Ginoo. Ang presensya sa Dios ug ang iyang kusog anaa kanunay. In Deuteronomy 4 verse 3, ningon diri, He brought you out of Egypt by His presence. Sa iyang presensya ug sa iyang bantugan nga kusog. Di ba? Bantugan nga kusog. Ang buot pasabot ang presensya. Ang nagkuha, ang nagdala, ang naglingkawas sa mga katawhan, sa mga Hudyo, sa mga Israelita, gikan sa Ehipto. Ang kusog sa Ginoo ingon man, ang dili lang kusog, kung dili bantugang kusog ug ang iyang presensya. Ang atong makita diri mao nga samtang matag higayon, nga kita mangita ug mugukod sa presensya sa Dios, ang iyang dakong kusog anaa usab. Kung mangita ta, anaa usab ang iyang dakong kusog. Atong makita ni or ato ning makaplagan sa atong mga kaugalingon nga malig-on pinaagi sa presensya sa Dios. Example, pananglita nato niini si Moses nga anaa siya kanunay sa presensya sa Dios, naghimo kaniya nga lig-on sa punto sa iyang katigulangon, lig-on pa siya sa pisikal og ang iyang pananaw gihapon 2020 vision. Katigulang na ni Moses. Pila iyang edad nga namatay? Ha? Kining mga Bible scholar. Be. Ha? 120. Gitawag siya at the age of pila? 80. 80, di ba tigulang naman na? Tigulang na ng 80. Pero hangtod nga namatay si Moses. Ang iyang pananaw, 2020.
Lugi ang mga ophthalmologist ani. Why laser? Pero clear kaayo ang vision. Unsay sekreto? Presensya sa Dios. Hello? Presensya sa Dios. Dagan mang problema si Moses. Di ba mga reklamador, bagulbulan? Reklamador, bagulbulan, katong mga katauhan nga iyang gidala sa promised land. Dagan siyang problema, pero wala nagpa-stress si Moses. Di mo nang kita, lesson nato ni mga senior, di ta magpa-stress kay tingali unyag mahanap ang ato ang mga pananaw. Pero ang importante nga kita anaa sa presensya sa Dios. Amen. Ang atong mga kaluya, ingon man kahuyang, mawala pinaagi sa gamhanang presensya sa atoang amahan. Ngano man tang sultian nga seek the Lord and seek His face. Seek His strength. Ngano man tang gisultian diri sa Biblia? Kung dili aduna gyoy kaayuhan kanatong mga tumutuo kang Kristo. Amen ba? Ang atong kaluya, ang kahuyang, adunay solusyon. Kung kita di ay maglinger sa presensya sa Ginoo, ma-restore ang atuang kusog. Hello? Di ba kung naatay mga problema nga bugat kaayo, kung mutawag ka sa Ginoo, kung musinggit ka sa Ginoo, kung muhilak ka sa Ginoo, pagkahuman ana, few minutes, unsa man. Murag na makaingon ka nga, ay, di ba? Murabag katong si Jesus Christ, it is finished. I have done it. Ay, humana. Humana. Humana ang kahuyang, humana ang kaluya. Gihatagan na ka og kusog sa Ginoo. Mao na importante gyud ang presensya sa Dios, mga igsoon. So si David nasayod siya niini. Nga sa iyang kinabuhi mauni. Nga iyang gihigugma niya ang Dios, ang presensya sa Dios. In Psalm 18 verse 1, niingon si David, I love you, O Jehovah, O Lord. Pagkahuman unsay sunod? Unsa daw? My strength. My strength. Psalm 28 verse 7. The Lord is my strength and my shield. My heart trusts in Him and I am help. Sa presensya sa Ginoo, adunay tabang. Makaplagani mo ang tabang sa Diyos. Amen. Dili sa kalibutan, dili sa butang sa kalibutan, apan sa Dios lamang. Amen. In Psalm 28 verse 8, the Lord is the strength of His people. Jehovah is the strength of His people, a fortress of salvation for His anointed one. We are all the anointed one of the Lord, mga igsuon. Mauna nga aduna tay kusog. Kay ang Dios sa kusog anaa kanato. Hello. The Lord is our strength. Di ba ang naikanta na, the joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord. Dili lang na kanta-kanta. Dili lang na. Tinuod na. Nga ang kalipay sa Dios atong kusog. Amen. Amen. Mauna nga, si Jehovah ang atong kusog. Ug iyang ipaniguro ang atong mga kahuyang mawala
gikan kanato. Mawala ang atuang mga kahuyang. Iyang pulihan ug iyahang kusog. Hallelujah ba dili? Apan unsaon pag-abot sa iyahang kusog, gawas kung kita mo adto kaniya. O gawas kung kita mangita og mugukod sa iyahang presensya. Ato lamang makaplagan, mga igsoon, ang kusog, ang tabang sa Dios, ang presensya sa Dios kung kita mugukod o mangita sa iyahang presensya. Amen. Nakabutang dire sa Psalm 84 verse 7. They go from strength to strength till each appears before God in Zion. Kinsa man ni sila? Kini sila kini mga pilgrims. Sa Binisaya, unsa man ang pilgrims? Sa Tagalog, manlalakbay. Sa Bisaya, biyahidor? Langyaw? Dili langyaw. Foreigner man na. Panon. Pilgrims. Mga pilgrims. Kini mga pilgrims, nganong gitawag sila og pilgrims? Di ba nangadto kinsa nangadto sa Israel? Wala mo dito nag-tour. Kung dili mga pilgrims mo. Na sinati ninyo ang presensya sa Ginoo. Amen ba? Amen ang mga nakaadto sa Israel. Amen pud ba kanang mga tuhay pa lang sa Israel? Daghana oy. Ako usbon. Katong mga nakaadto sa Israel, na sinati ba ninyo ang Diyos sa Israel? Pila di kabuok? Nakaadto 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dili oy, nakaadto gyud sila. Ambot lang? Dili. Witness jud ko, nakaadto gyud sila. Patestimony ho na ako sila na nakaadto gyud sila. No? Sis Dina, Brother Nonong, Pastora Maki. Dili TV lang oy, Pastora Maki. Okay, so pilgrims, balik ta sa pilgrims. Kini mga pilgrims kay tigpangita ug andam sila nga mo biyahe ug layo. Aron makikita sa Dios sa Jerusalem, sa iyahang templo. Kay kini manggong mga ang templo manggod ketua sa Jerusalem. So bisan og lagyo na sila, Nazareth ba na sila, Galilee ba na sila, asa pa na silang part sa Israel, during the feasts, muadto gyud na sila sa Jerusalem. Mo na sila gitawag sila og mga pilgrims, no? Mga pilgrims para gusto nila nga makita gyud nila ang Dios didto sa templo sa Dios. So kini makapangita sa Dios sila sa iyahang kusog, no? Bisan unsang yugto sa atong kinabuhi. Atong makita ang Dios sa bisan man unsang yugto or stage. Yugto sa ato ang kinabuhi. Ang usa ka example niini kay si King Josiah. Si King Josiah, kay naghari siya sa trono, sa dihang 8 anyos lang siya, 8 years old. 8 anyos pa lang siya, bata lamang. Pero nag-reign na siya, isip hari. Apan kining bataa, siya gipadayag atubangan sa Dios. Expose pud ning bataa atubangan sa Dios. Atong makita sa 2 Chronicles 34, verse 1 to 2. Josiah was 8 years old when he became king, and he reigned in Jerusalem 31 years. So,
31 years nga nag-reign siya, nga naghari siya sa Jerusalem. He did what was right in the eyes of the Lord, Jehovah, and walked in the ways of his father David, not turning aside to the right or to the left. So, walay nakadani sa iyaha sa kalibutan, no? Subo sa atong tanawon kining bata nga hari. Siya mitubo atubangan sa Dios, nagdako siya atubangan sa Dios, expose siya sa Dios. Ug kini naghimo kaniya nga determinado sa paglakaw sa dalan ni David nga iyahang amahan. Okay. So ug usa ka butang nga nahitabo sa ikawalo ka tuig sa iyahang paghari mao kini. Sa diha nga siya 16 anyos. 16 anyos siya, misugod siya og pagpangita sa Ginoo. 2 Chronicles 34:3. In the 8th year of his reign, while he was still young, he began to seek the God of his father David. In his 12th year, he began to purge Judah and Jerusalem of high places, Asherah poles, carved idols, and cast images. Atong makita nga bata pa lamang si Josiah nagsugod sa pagpangita sa Dios sa iyang amahan nga si David. Ug unsa ang resulta niini? Unsa ang resulta? Nakaplaga niya ang kusog sa paghinlo sa Juda o Jerusalem sa pagsimba sa mga Diyos-Diyosan. Ang kasing-kasing niining batanong hari sama sa kang David. Atong nabawan nga si David, gitawag siya og a man after God's own heart. Mauna nga kung atong makita diya sa Biblia kining mga hari diri sa Biblia labi na sa Chronicles, maingon nga his father David ang buot pasabot ni subay sila sa gibuhat ni David. Hello mga igsoon. Atong makita nga unsa maning gipords iyang gihinluan ni Josiah ang yuta ug bisan hangtod sa napukan nga gingharian sa Israel. Kay nabulag maning duha ka kingdom, north and south, no? Kining Israel. Tungod kini kay sila ilang gisalikway ang Dios. So kadtong si Josiah na aduna na siya guts or kaisog nga iyang hinluan. Iyang hinluan bisan kadtong dili niya nasakupan apan nagsimba sa mga Diyos-Diyosan, iyang gihinluan ang mga Asherah poles. Mga statue, no? Mga kung uban pang mga Diyos-Diyosan. So kining pagpanghinlo magkinahanglan kini og kaisog. No? Magkinahanglan kini og kaisog sa pagbuhat niini. Atong makita nga batanon lang siya. Pila lang ang iyang edad, pero aduna na siya guts tungod kay nisubay siya sa kasing-kasing ni David. Maubisan nga unsa nga level sa ato ang edad, makasunod ta sa pagpangita sa Dios. Hello mga igsoon. Unsa man level, unsa man stages sa ato ang mga kinabuhi, makapangita ta sa ato ang Dios. Ilabi na tinuod kini sa tanang mga batanon. Si Josiah usa ka example sa Hello. Okay. Si Josiah usa ka example sa nga nagpangita sa Dios. Mao kini mga young people. Kini ang inyong aduna kamoy responsibilidad sa inyong henerasyon nga inyong unsa man
inyong ideklara ang inyuhang Diyos. Hello mga young people. Sa eskwelahan, inyong ipaila nga kamo mga Kristohanon. Dili ninyo itago ang inyuhang pagkakristohanon sa inyong eskwelahan. Ug ingon man, ang mga young people mag-start sa 16, no? So hangtod na siya sa 40 daw. Bitaw, tinuod bitaw. Na ako'y nakita, 16 to 40. Tinuod ba na? Young people lang kagyapon, bisag 40 na ka? Abi na ko, life starts at 40. Okay. So ang buot pasabot, anya ka mo sa henerasyon nga inyong ideklara ang inyong pagtuo sa Dios. Ug dili kamo magpadani sa mga binuhatan sa kalibutan. Inyong tindugan, inyong barugan ang inyong pagka sumusunod kang Kristo. Amen ba mga young people? Hala, nahinay. Amen ba mga young people? Okay, so, inay madani kamo. Inay madani kamo or ma-impluensyan kamo sa kalibutan. Ngano man, nga dili ninyo buhaton, nga ang inyo ang mga tagsa-tagsa nga kinabuhi mo, oy makadani sa inyohang mga classmate. Ha? Sa inyong mga barkada nga wala pa nakaila kang Kristo. Hello? Hello, young people. 40 years old. Okay. So, mauna nga, kay mamatay gyud, mamatay ang henerasyon nga nagtuo kang Kristo kung muhunong ang atuang henerasyon. Kita mga senior, kung atong pasagdan ang atuang mga anak, bahala sila magdesisyon kung musunod ba sila o dili. Kay matured naman sila. Di ba? Usahay mo ingon ta, matured naman na. Dili na nato na magunitan ilahang mga huna-huna, ilahang mga desisyon. Igo rami sa tambag, tinuod bitaw na, igo lang yun ta sa tambag. Pero tambag nga naay sumbag. Joke. Okay. Igor ta sa tambag. Kay matured naman na sila, tigulang naman na, dili na madahan. Tinuod bitaw na. Tinuod bitaw. Pero ato lang gihapong, ang ato ang lifestyle, isip Kristohanon, atong ipakita. Mao lang na, ayaw nang yaw-yaw. Pero Kristohanon ka, dako lang ka kaigkaon, pirmi lang kang gahigda, pirmi lang kang Kristohanon ka. Pirmi ang gayaw-yaw, di ba? Ha? Moingon hinuon ni mong anak mo, abi na ko, leader si mama. Abi na ko, usher si mama. Buutan kayo sa simbahan si mama. Giver kayo si mama sa simbahan. Pag abot na ako, ma, mahimo ko pang makdo. Mawalay ko na! Ang imong anak nga, kanang anak paling-paling pa ba? May adili na lang kumuban kay mama. Uy, lahi man lagi na siya. Unsaon man. Atong madani, no, madala nato atong mga anak sa pagpuyo nga Kristohanon. Dili tayo unsa man mo, anak mong dato? Hoy, mga senyorito, kauna. Mga mata lang mo og mangaon, dagko ra ba mo kaon? Katigulang na ninyong wala mo narbaho. Tinuod ba na mga mga ginikanan? Ha? Nakadungog mo, ana? Nakadungog sila. Pero nabuutan mo. Di ba?
kanang nagdako sa yaw-yaw sa ginikanan, inigdako ana, mabuutan. Bitaw, tinod bitaw. Ha? Ha? Unsa? Og mahimo na silang ginikanan, magyaw-yaw. Kaluoy sa mga anak in taon. Pero tinod bitaw na mga Kristohanon nga mga ginikanan, no? Kanang live as a good example sa imuhang mga anak. Moingon kag Kristohanon, nya imong anak gani nga buluyagon, kasabot mo buluyagon? Unya dili pa kaayo siya kuan sa iyahang faith. Ana-ana pa gani. Ipakita gyud nimo nga good example ka. Good follower ka. Ang imong buhaton ay nalang pagyaw-yaw. Ampo na lang. Magyaw-yaw na lang tas Ginoo. Mas maayo pa naapay resulta. Pero magyaw-yaw gani ta yaw-yawan nato ang anak. Naamos ministry unya ingon ana inyong mga batasan. Samot na hino dili na lang ko mo ministry oy. Kay makita ko ni mama, kaila si mama nako. Na patay na ang kaliwatan. Ha? Dili na to patsyon ang kaliwatan. Ang atong musunod nga kaliwatan. Ha? Good example ta, mga senior. Mga senior, amen? 50 up, amen? Amen. May na lang, kay naay niduyog na ko. Okay. Asa naman ko? Mauna nga, ang kusog, mao ang dakong kaayuhan nga atong madawat gikan sa Dios. Amen. Ang Dios dili gyud ta biyaan. Dili pod mo biya ang Dios sa mga tao nga nangita kaniya. Atong makita kini sa Psalm 9 verse 10. Those who know your name will trust in you. For you, Lord, have never, unsay nakabutang diha? Forsaken those who seek you. Ang rason, ngano nga ang kalig-on muabot kanato. Tungod kay ang pagpangita sa Dios. Kay wala gayud nato pasagdi. Ug dili pud ta pasagdan sa Dios. Amen. Dili niya pasagdan kadtong nagpangita, kadtong nitawag kaniya. Amen. Dili niya papahawaon apan siya anaa kanunay kanila. Ingon ana kabuutan ang Dios sa tanan natong mga pagsulay, sa mga kalisdanan, hinumdumi nga ang Dios anaa alang kanato kanunay ug dili niya ta pakyason. Timani gyud na. Mauna nga importante gyud nga kita magpangita ingon man nga magukod sa nawong sa Dios. Kay dili man ta sultian ngano tang magukod, ngano tang magpangita sa Dios. Kung walay kalisdanan, kung walay mga problema nga atong atubangon. Ang buot sa Dios nga kita lig-on. Mga lig-on sa iyang mga panaad aron kung moabot man ang mga pagsulay, mga trials. Ang mga kalisdanan, difficulties, moabot man sa kinabuhi nato. Makasulti lang taa, trials rana. Madaugon ko. Makadaog ra ko. Kay mas gamhanan ang akuang Dios. Amen. Kay siya ang ilabinang maghatag kanato sa kusog nga atong gikinahanglan aron makadaog. Ang presensya sa Dios mao ang maghatag kanato og kusog aron kita makadaog sa tanan natong sa gubangon sa kinabuhi.
sa tanang mga sangka sa kinabuhi. Ang presensya sa Dios ang mag-sustiner kanato. Amen. So atong hunaon-hunaon nga ang pagpangita sa Dios mao ang pagkahibalo sa iya ngalan og pagsalig kaniya. Nakakabaluta kinsa bagyod ang Dios. Unsa man ang iya ngalan. Hello. So atong nakita kanina sa ato ang gibasa sa Psalm 9 verse 10. Those who know your name. Nakaila ba mo kinsa ang inyong Diyos? Ha? Unsa ang inyong Diyos? Kinsa siya? Kay kung makaila ka, musalig ka. Kung wala ka kaila, dili ka musalig. Musalig ka sa estranghero? Di ka musalig. Apan kung nakaila ka, musalig ka. Sakto ba? Kinsa man ang Diyos sa panahon nga wala kay kwarta. Sa panahon nga nagkapuliki ka, kasabot mo puliki, nagkapuliki ka sa mga bayronon, giapas ka sa imuhang mga giutangan, kinsa man ang imuhang Dios? Moingon ka, my God, kung nakaila ka, moingon ka, my God will provide my needs according to His riches in glory. My God is my Jehovah, Jehovah Jireh. Niingon ang Diyos, on this mountain, I will provide. Niingon sa Biblia. He is our provider, mga igsuon. He is our El Shaddai, the God of plenty. The God of more than enough. Amen. Kung naa kay sakit, kinsa may imuhang daganan. Kung nakaila ka, kinsa ang Diyos. Moyong ka, my God is my Jehovah Rapha. Ang Diyos nga magpamaayo. Ang Diyos sa mga imposible. Ang Diyos sa mga milagro. Amen? Kung naa kay mga sangka, mingon na bugat kaayo ang ako ang kaatubang, ang ako ang kontra, kwartahan, unsa may imong isulti sa Ginoo. My God will fight my battles. He is my Jehovah, Shibaot. Hinumdumi na, Sibaot. Jehovah, Sibaot will fight your battles. Hello? Hello? El Shaddai. Ang ako ang Diyos, He is my Jehovah Nisi. The God of victory. Di ba? Kung gusto nimo kalinaw, moingon ka nga, samok man ning kinabuhi. My God is my Jehovah Shalom. So kaila ka, ug ipasinati na sa Ginoo kanimo, nga tinuod gyud nga siya ang Dios nga angay nimong saligan. Amen. Iyang ipasinati kinsa ba siya kanato. Mauna nga kita makasalig kaniya kung nakailata kinsa ba ang Dios sa atuang kinabuhi. Siya ang atuang amahan. He is our daddy. He is our Abba. Holy God. Balaan nga Dios apan gitawag kita nga mga anak. Hello, mga igsoon? Hello, nakasala ta. God is a merciful God. Hello, mga igsoon? God is merciful. God is loving. God is kind.
God is faithful. Mauna ang atong Diyos, mauna ang pangalan sa atong Diyos, nga magresulta, ngano nga kita magsalig kaniya. Hello? Kung makabaluta sa iyahang ngalan, mo resulta kini sa pagsalig sa Diyos, gipakasama or katukma sa pagpangita kaniya. Kaning pulong nga no, again, sa Binisaya nahibalo, dire kay naghisgot sa pagkaila. Unsa ganitong diri sa Psalm 9:10? Those who know your name. So kining pulong nga no, ang buot pasabot ni ini. Kadtong nahibalo or kadtong nakaila, usa ka kining pulong nga no, kay naghisgot sa pagkaila. Kini nagtumong sa kasinatian nga kahibalo. Na-experience nimo, nahibaw-an nimo, nasugatan nimo ang Diyos. Pinaagi sa imuhang relasyon diha kaniya. Ang ganti sa ingon mao ang Diyos nga wala gayod mubiya kanato. Mao na nga those who know His name. Sa kadtong mga nakaila, sa kadtong mga nakahibalo, kinsa akong ngalan kay sila mo salig kanako ug dili nako sila biyaan. Dili ta biyaan sa Dios mga igsoon. Amen. Atong makita kini sa 1 Chronicles 16:10. Glory in His holy name. Let the hearts of those who seek the Lord. Unsay nakabutang diha? Uy, namatay. Unsa man na? Will rejoice. So ang buot pasabot ang kalipay maoy usab nga mo resulta sa pagpangita sa Dios. Nakailaman ta sa Dios, nakita nato ang Dios, nasugatan nato ang Dios, nasinati nato ang Dios, ug sa atong pagkasinati ni kaniya adunay kalipay. Amen. Adunay kalipay nga muabot. Ang kalipay maoy resulta sa ato ang pagpangita sa Dios. Ang kalipay maoy resulta sa atong pagtuo, pag-ila diha sa Dios. Amen. Mao nga kita nga mangita kaniya kanunay. Kanunay gyud dili usahay. Pila ka oras bahala ka, it's your relationship with the Lord. Pila ka oras ka nga magampo, naara na nimo. Pila ka oras nga magbasa og Bible, naara na nimo. Relasyon na nimo sa Ginoo, ikaw ang magdesisyon. Mao nga mangita ta sa Dios kanunay nato siyang pangitaon. Kaysa ato ang pagpangita, madawat nato ang kusog sa samang higayon. Ang kalipay sa Ginoo maanaa kanato. Amen. Nganong naamay kalipay? Kay kung ang Dios mag-uban kanato, dili gyud kita biyaan. Maupo na, kung kaila ka sa Ginoo, Ginoo, nabutang ko sa ingo ani nga sitwasyon, pero nag-ingong ka sa imong mga pulong nga dili ko nimo biyaan. Dili ko nimo isalikway. Nga kung moduol ko nimo Ginoo, ako kang makaplagan. Kung mutawag ako kanimo Ginoo, ako kang makaplagan. Mao nay atong sa ato ang mga pag-ampo, mao mag-ampo ta. Dili kay mo ingon sa atong pag-ampo, dili ta mo ingon nga, asa man ka Lord? Asa murag layo lagi ka kaayo Lord. Naalang diha ang Ginoo, di ba? Hello, mga igsoon?
sa atong pag-ampo, atong isulti. Ginoo, maayo ka. Ginoo, gamhanan ka. Ginoo, nabutang ko sa ingo ani nga sitwasyon, kabalo ko nga mutubag ka. Kabalo ko nga kauban kanako kanunay. Dili ko nimo biyaan, dili ko nimo isalikway. Mo sa atong pag-ampo, murag og nakipag-istorya rata sa usa ka tawo. Ha? Dili memorize kung unsa nang naa sa imuhang dughan, mao na imong isulti. Moingon ka, Lord, nang luod baya ko. Tinuod, ako bitaw usahin, anak bitaw ko. Lord, nang luod ko. Ningon ang Ginoo. Ngano man? Lord, nang luod jud ko ba? Dugay na kong ampo. Wala lagi ka ni tubag. Mabi ba na ako, dool ra ka, mutubag ka. Pero inig kahuman ana, moingon ng Ginoo, hugot bagyod ang imong pagtuo. Oh, sa mga ana, kung giingnan ka sa Ginoo, hugot bagyod ang imong pagtuo. Imo bagyong gitindugan ang akong panaad. Gitindugan ba nato ang panaad sa Diyos, mga igsuon? Gitindugan ba nato ang iyang mga pulong? Kay kung atong gitindugan, ug nakailata, kinsa ang ato ang Ginoo, tubagunta sa Ginoo. Amen. Amen. Hallelujah ba? Mauna nga sa tanan, natong mga kabalaka, sa tanan natong mga kaguol, mga kasubo, mapulihan kini og kalipay, at tubangan sa presensya sa Ginoo. Aron ang ato ang mga kasing-kasing magmaya, kasabot mugmaya. Magmaya diha kaniya pagkahibalo nga siya nagpabilin uban kanato bisan unsa nga kalisod sa kinabuhi. Magpabilin ta bisan unsa pa kalisod nga atong maagian o naagian karon o inyong giagian karon, inyong giatubang karon, magpabilin ta. Ngano man kay usa ka adlaw makita nimo ang kamot sa Ginoo. Iyang ipakita, iyang ipadayag at tubangan kanato. Ingon ana kabuutan ang atoang Dios. Moingon ka, pastora, okay lang di ay nga mo ingon ka manluod ka? Okay raman siguro, wala man ko silitis Ginoo. Ningon man sa Bible, come now. Ningon sa Bible, sa Isaiah, come now. Let us reason together. But pasabot, unsa nang naa sa imuhang kanang imuhang kasing-kasing, may mo nimong isulti sa Ginoo. Ayaw lang daote ang pangalan sa Ginoo atubangan sa ubang Kristohanon. Kung moingon ka, di man na tinuod na sa imuha sa ako di ka panalanginan, di ka tubagon sa Ginoo ana. Hello? Magpabilin ta. Di ba ningon sa Book of John, remain in me. And I will remain in you. Magpabilin kamo kanako. Ug ako magpabilin kaninyo. Apan kung kamo mulakaw, muhawa sa ako ang presensya, dili ko magpabilin kaninyo. Draw near unto me, and I will draw near to you. Moingon ang Ginoo na. So kung muduol ta niya, mutawag ta niya, muampo ta niya, mutuktok ta niya, tukaban ta niya. Tubagon ta niya.
mo na mga igsuon, magpabilin ta sa Ginoo. Pursue God. Amen. Kining tanan mahitabo kay ang pagpangita sa Dios usa ka butang nga atong gibuhat sa kanunay ug sa kanunay. Busa pangita ang Dios sa walay hunong. Do not stop. Ayaw paghunong sa pagpangita ingon man sa paggukod sa presensya sa Dios. Kanunay ug sa kanunay ang dalan sa pagpangita sa iyang makalilisang nga nawong unya siya makit-an nimo usa kadako nga panagtagbo sa iyang presensya ang mahitabo. Ma-encounter nato ang presensya sa Dios kung kita magpabilin diha sa iyang presensya. Amen ba mga igsoon? Amen. So naatay nakatunan na ay nagpabilin sa atong kasing-kasing, ang ato ang Diyos angay lamang nga daygon, angay lamang nga simbahon. Atong kantahon ang, asa man to si Brother PS? Hallelujah. Sa mga nag-watch online, napanalanginan bata sa pulong sa Dios, nangaligon bata sa atong pagtuo ug pagsalig diha sa Dios, ug magpabilin bata kanunay sa Dios, ug magagukod ba kita ug magpangita sa Dios. Ang hagit sa Ginoo, magpabilin kamo ug ako magpabilin diha kaninyo. Muduol kamo ug ako muduol kaninyo. Kung mutawag kita sa Ginoo, tubagon ta sa Ginoo. Kung ato siyang pangitaon, makaplagan nato ang Ginoo. Matagbuan nato ug masugatan ang iyang gamhanan nga kamot ug iyang ipakita, iyang ipadayag at tubangan sa ato ang mga nawong. Nawong sa nawong atong matagbuan ang Ginoong Dios. Hallelujah. Hallelujah. Let us all worship the Lord. Come on, let us lift up our holy hands unto the Lord. And let us acknowledge our God in this place. Our God over our lives. See that your God is sitting on the throne of grace and mercy, that in times of need, you will find help. Come on, let us exalt the Lord. Let us give glory to God. Oh, hallelujah. Fill the temple. Yes, thank you, God. Fill our hearts, oh God, with your presence. Angels circle round Oh, Rashekeyara. and cry. Oh, come on, sing holy, holy. Woo! You are holy. Oh, come on. Let's join. Let us join the angels of heaven. Sing holy, holy, holy. You are Yes, Lord. holy, Lord of all. Oh, balaan, balaan, balaan kau Dios sa tanan. Balaan kau Dios. Balaan kau Dios. Balaan kau Dios. Hallelujah. Thank you, God. Daghang salamat, Ginoo. Oh, you're so holy, oh God. And you are worthy, oh Lord God, of our praises this morning. Oh, thank you, God. Thank you, God. Thank you, Lord. Woo! You are holy, oh so holy.
for my eyes have seen the Holy Come on, King. let us worship the Holy King in this place. And He cleansed my land. Oh, thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, God. But before I die, in the pillar show, as the angels cry, you are holy. Oh, so holy, you are holy, Lord of all. Yes, Lord. Walay lain, Ginoo. Ikaw lamang, O Diyos. You Oh, ikaw lamang ang balaan, O Diyos. Walay lain. Oh, nagkasalamat, Diyos God. Sa imong presensya, sa imong mga pulong, Ginoo. Nga among nadawat, Ginoong Diyos. Daghang salamat na nakaila kami, Ginoo. Sa imong ngalan. O kami, Ginoong Diyos, ang kaliwatan nga magpadayon, Ginoo, nga magsalig ug magtuo diha sa imuha, Ginoong Diyos. Ikaw ang amo ang Ginoo nga gamanan sa tanan. Daghang salamat, Ginoo, nga imong paligunon ang imong mga katawhan, Ginoo, sa imong mga pulong, sa ilang pagukod, sa ilang pagpangita diha kanimong Dios, sa ilang pagpabilin diha sa imong presensya, ilang matagpuan, ilang masinati, Ginoo, ilang masagutan ang imong kamaayo, ang imong gamanan nga kamot, Ginoong Dios. Imong ipakita, Ginoo, imong ipadayag ang imong gamhanan nga kamot sa ilang atubangan. Mulihok ka, Ginoong Dios, sa ilang mga tagsa-tagsa nga kinabuhi. Ug imong ipakita, Ginoo, na ikaw ang Dios nga buhi nga among ipangalagaran. Oh, daghang salamat, walay katapusang pasalamat, Ginoo. Ug kami magpadayon sa pagpasalamat, Ginoong Dios, sa imong kamaayo, Ginoo, sa imong pagkamatinud-anon. Daghang salamat, Ginoo. Daghang salamat. Daghang salamat na imong panalanginan ng imong mga katawhan sa imong presensya. Ingon man, Ginoo, imong panalanginan ang imong mga katawhan sa tanang-tanang butang, Ginoong Dios, nga para kanila. Daghang salamat, Ginoo. Daghang salamat, Ginoo, nga imo kaming gipalikon sa imong mga pulong nga tuon sa man ang among giatubang, gisagubang, Ginoo, nga mga kalisod, mga pagsulay, mga kagol, mga kasubo, Ginoong Dios, mga problema. Daghang salamat nga ikaw anaa kanamo ug ikaw Jehovah Sibaot, ikaw ang makipagsangka diha kanamo. O daghang salamat, Ginoo, na ikaw ang among Dios nga gamhanan sa tanan nga motubag sa among mga pag-ampo. Salamat, Ginoo. Hallelujah. Daghang salamat, Ginoo, nga ikaw sa among pagpabilin diha kanimo, ikaw usab magpabilin ug ingon man, Ginoo, sa among pagpabilin diha kanimo, imo kaming panalanginan sa imong presensya. Hallelujah. Daghang salamat, O Dios. Daghang salamat. Isimba ka namo, Ginoo. Gidayig ka namo. Among itaas o gibayaw ang imong ngalan, Ginoong Dios, o walay lain. Hallelujah. Daghang salamat. Daghang salamat. We worship you, Lord God. We give you all the glory and the honor. Thank you, Jesus.
We worship you. We worship you, Abba, Father. We worship you. Bless, oh God. Bless this church. Bless your people. Bless their businesses. Bless their job. Bless their transactions. Bless all the students, oh Lord God. Hallelujah. Bless, oh Lord God, the work of our hands. Thank you, Jesus. We worship you. We bless your holy name. Daghang salamat, Ginoong Diyos, sa imong presensya karong kabuntagon. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Oh, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Amen and amen. Hallelujah.